Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Maayong buntag kaninyong mga kandusanan. Aduna na pud kita hay ibalita karon. Mga kandusanan, sa kadaghan ng reklamo karon ng mga katawhan tungod sa kamahal sa bugas. Moni karon mga kandusanan nga aniagid ako sa inyong mga naani ako karon sa inyong atubangan mga kandusanan. Ako di ay si Doktora Dardang ang inyong magtatambag. Mga kandusanan, tungod karon sa kamahal sa kape, asukar, ug bugas. Nagproblema gid ang mga katawhan mga kandusanan. Ambot unsay solusyon ani. Muni karon mga kandusanan nga ako gining isulti sa inyo sa Ayo! Ayo! Ay! Ano ito sana, Doktora? Doktora Darna? Ay, ako yung bisita. Makadusanan ako yung bisita. Pwede ko masulod? Pwede ko ma-import? Ang lagi, manawagan ko ba? Kaya, kuan lagi, tungod sa kamahal sa palitunon karon. Naswertihan jud ang ako imong panawagan nga natunong pod ka kay mobalita pod lagi ko karon kay gumikan lagi sa kamahal, lagi ng reklamo ng mga katawhan nga kamahal sa sukar, sa bugas. Lagi, kuan kayo kandusanan, Doktora Darna. Hantod karon wala gyud tawon ko kapalit og bugas. Wa ko'y panihapon. Kaluoy po din mo. Gabi wala ko'y panihapon. Kay kisa imong pangalan, paila-ila sa karon wa na pud ko'y pamahaw. Uy, kaluoy po. Ay, ginuo ko nang luspad naman in tahon ka. Uy, ginuo ko mura naman ka. Uy, ginuo ko nang naman jud ikaw. Uy, kaluoy sa manawagan lagi unta ko sa presidente. Oo, pwede makayo good. Ato sa karon, ato sa isa-isa ho, no? Sige. Sige, kanang pwede ka magpaila-ila sa mga ato ang mga viewers, atong mga kuan. Karon mailahan ka nga ikaw ang nanawagan, sige. Hello mga kandusanan. Ako nga pala si Karing. Oo, si Karing. Oo, na ako diri sa kandusanang istasyon kay nakoy tuyo ni kandusanang doktora nga manawagan unta ko sa iyang istasyon nga aduna ko'y ipaabot sa Sama presidente. Asa ba? Di ko kalito. Presidente. Presidente. Gutom na gid siguro. Gutom na gid ko. Di kay kaon. Ganyan pagid ko nangurog. Kaluoy pud taon nimo. Kuan Karing. Oy. Sige, panawagan ka aron ka makuan sa kuan. Manawagan ko sa presidente. Presidente nga. Maluoy tawon ka president. Pariya sa ako nga waygi kaon. Gabi ipagyud wa ko'y gikaon. Hangtod karon. Kaluoy gid sa ato ang karon bisita nga ni akaron sa kandusanang istasyon. Kandusanang doktora unsa man nakaldiro nay sulod ana? Dili mao man ako ang good. Mao man usok karon ng mga kuan, mao ni usok karon ng mga kanang aritis. Ay abi na kog nanay sulod kay mo kaon unta ko. Wow, kuan na magud ni si aritis na magud ni ug kanang kuan. O sige panawagan og tiwas kay aron matagang kapagdagan unya na ka magkuan mag istorya sa. Ay maura siguro ta kong panawagan sa presidente nga ibarato na unta ang bugas kay wa nagid ko gikaon. Kaluoy po nimo. Pila ka minyo na ka? Napagid ko. Oo, minyo na ko. Pila ka nay nagtutoy na ko. Abi kaluoy sa mga Muliso na gani kog istorya karon kay nanguro gadyod ko. Kaluoy po nimo. Ay na gadyod ako gikaon. Wa man kay gihubhab. Mga kandusan kaluoy gid sa ato ang kuan dire bisita nga ni akaron sa kandusan ng istasyon nga nanduspad in taon kini si Karing. Pila ka buk imong anak Karing? 5 lagi. Pila naman nakatuig ng imong anak Karing. Nagtutoy. Ay, kamanghuran. Duha-duha gid na sila nagtutoy kakung ba na mo tutoy man to. Ginoo ko bantog na nang luspad na ka. Uy, ginoo ko di manggid iba sa basta. Lisod gyud ay nga kanang nay magtutoy. Das mahal tapos way kaon. Way kapalit no. Way bugas. Tungod sa kamahal sa bugas, mahal ang asukar ug kape. Unsa? Diyos ko, kaluoy po sa akong bisita. Nakikape? Wala ato mag-istorya sa ta. Kaya ato
to ni isang ayuhon ng imong problema. Sige, pag-istorya sa diha. Kanang mga kandusanan kini gud si Karing luoy na kayo nang luspad din taon namuti na ning Ginoo ko kaluoy na yung taon kaya ko namuti na ning mata Diyos ko wa naman ni hukyo wa naman ni habhab mga kandusanan kay tungod ko nun sa kamahal sa bugas mo na siya nani sa Mahal kandusanan gid kaayo ang bugas. mo na yung karon mga kandusanan ni asa karon sa kandusanan istasyon kay nanawagan na sa presidente kay tungod lagi sa kamahal sa bugas isa ka afford uy usay tapos imong bana Karing Mamulawan naman. ay mo Oo. Wala lagi siya kakuan lagi sa pamulawan kay Ngano man? Sige magugulan. ay maupod lagi uy Sige ulan. Pila Sa naman paludusi siya- siya namulawan. Pila naman sa katuig Karing nga wa sa kapamulawan. Magduha na gid ka tuig. Wala sila kasubida. Ay bantugan ng Kay gasigi rag ulan. Gasigi ra tawag ulan diri sa Surigao. Tuwa ko nang isbi Karing nga na nakoy bisita karon kay manawagan na mag-istorya maliguntan ako magbalita ako sa mga katawhan nga nag Mga kandus, oo. Mga kandusanan gikan pagitaong kog Surigao. Ni anhi gitaong ko diri sa Bangunay Habonga kay para lang mo anhi diri sa kandusanan ni Doktora Darna. Nila at Tilay Kabern sa kandusanang istasyon na wala pa gyud na rehistro kay nakabalo gyud ko nga masolusyonan gyud akong problema kung maanhi ko dire kay daghan na gyud nakaanhi diri sa kandusanang istasyon nga natambagan ng insaktong balibag. Uy makuan mo gid matambagan gid ka diri sa amo ang istasyon sa diri sa kandusanang istasyon nga wa pa marehistro diri sa Laika Burn. Iya karon mao ra kadto imong problema. Mao ra gid kadto imong Wala ipatambang. gito akong problema. Dako gito akong problema Kaluoy kandusanang gid mo, doktora oy. no. Ko jud kay Ikaw matabangan ko nimo doktora nga ipaabot nimo sa presidente karon kay kamo mangyud na power na mangyud mo power nga makasulti diri sa kandusan ng istasyon nga ipaabot sa presidente nga ibarato na taon ang bugas ug ang asukar ang asukar. kay nadamay taon ang asukar pati kape di nami kakape Maulagi ng mga reklamo karon sa mga katawhan. kay lisod kaayo napay nagtutoy nako akong ba na magtutoy papod nako Mao bitaw na Karing. Mo jud na Karing ako ang unta nang gikuan karon nga reklamo sa mga katawhan tungod sa kamal sa bugas ug kape ug asukar. Unang uban wala tong kakape ug wala kapit ug bugas nga pasbon para sama sa imo Karing unang luspad na. nangurog pagajud ako. Kaluoy gikan bagisa sa Surigao mga kandusan ng taon ni si Karing kaluoy taon inang luspad naman taong kakaring. Wa ka kakape gikan sa inyo. Wala gyud. Wala ka kakape. Isa po na ako pag gianhi diri Nga? kandusan ng doktora. Oo. Sige, Isa na pag anhi nako diri nga mga yun ta kog kape nimo kay nakadungog manggod ko sa kandusan ng istasyon nakatunglas ninyo nga programa. Oo. Nakatong nagpadala nga si Tore. Oy, oo, Yatagan katulad, nimo oo. tasa. Uy, Gipakape pagajud nimo si Tore. Uy. Kunong niani ko diri ka akong tuyo. Viewers gid ay ka na mo. Oo. Kay mo tanaw mag Akong tuyo mga pi unta ko sa diri sa kandusan ng istasyon. Murag naman diri sa likod siguro. Mao kadto mga kandusanan ang problema ni Karing mga kandusanan. Nagunsa man ka Karing? Pwede man ka mga pi. Wa pa Pag muanhi diri. abi bang gud ako Karing ug manawagan ka. Dili mga pi ko, mga pipod ko nanawagan ko tapos dala na kapi kay kuan. Ay, gin mo unsa na magkakaring nga. Nangutog na gid ko agad kay pangapi. Ayun ka manawagan ra ka sa presidente kay nya karon magapi. Okay, unsa na magkakaring. Uy, iwasa sa imong panawagan. Unya na ka magkape uy. Iwasa sa nang imong problema kay Kakapihon naman gajud ako. Mahal ba ang kape karon ug asukar Karing? Ay sa pag kuan diha. Sa maninis Mga kape. kandusanan kining ako ang bisita karon mga kandusanan ni si Karing. Tawak mga kandusanan di siya magpapugong mga kandusanan gigusla na gid siguro ni siya kay nangluspad gid siya nagbutbut siya karaw-karaw nga ako ang Naunsa mga naman ni gamit. oy abay bab na ako nga libre ang kape diri ni ani gani ko sa kandusan ng istasyon kay mga piko. Karon pag ganito nanawagan sa presidente kay tungod sa kamahal sa kape ug asukar ug bugas nya karon nabutbut naman kag pangapi diha hulata sa unya na oy kay ato pa nang budgeton pa na nako ng kape diha Karing unya na oy kay manawagan patag usab din kay Naunsa naman noon ni oy imbis kay ni anhi ko diri ako ba yang una ni ani nga bisita ninyo karon na adlaw. Hoy, naunsa naman daw ka Karing ikaw nasuko naman noon ka diri namo nga hulata sa oy kay wa pa man ta na
wa pa ko nahuman sa ako ang pangapanawagan diri. O sige, panawagan sa doktora, oy. Kay maminaw na lang pud ko. Ay sa pagkapi kay nagbutbot kay mahal ba ang asukar ug kape. Mga kandusanan, grabe gid si Karing kaswerte nga karon nga panahon mga kandusanan nga pag aning giniya mga kandusanan diri sa istasyonan namo diri sa kandusanan. Nabot gid siya mga kandusanan niya gigusla man dai siya abi na ko siya ug unsay tuyo mga kandusanan utanaw na iyang naong mga kandusanan oh grabe na gid siya ka stress luspad na kay iyang mata mga kandusanan oh grabe na gid siya kaluspad oh nanglagom na iyang mga wait mga kandusanan wa ning taong gid ni atiman siguro sa bana na just ko namukog naman in tawon ka Karing mao ni gid imong problema Mo gini akong problema. kaluko ipon ni Karing saon ta man ka Karing oy mga kandusanan Stress na gyud ko. na-stress gid siya sa katong sa kamal sa asukar ug kape ug kanang bugas lagi. Muna lang ganin ani ko diri sa kandusanan kay mga piunta ko. Naunsa naman taong kakaring. Abi manggod na ako Karing og ni anhira ka diri kay manawagan. Mahibalo mayaon. Manawagan, dala kape. Kawagit ko'y kape. Naunsa ko man nato Kariga. Kamahal baya karon sa asukar ug kape. Ay naoy, din ako mabalik diri sa kandusan ng istasyon. Di man di pwede mga pi. Pwede manggod mga kape Karing. Unsa man ka Karing? Ay di namang luod na ko. Ay sa hoy ayo sa alisa diri oy. Pagbabay sa mga ano sa mga viewers para matagad ka sa presidente diri. Panawagan pagbabay-babay Sige, sa last panawagan na nina. Oo, bahala na sige last Mga na. kandusanan, ay bigyan na ako mga kandusanan nga. Pwede na mga pi. Taas-taas man na yung programa ni kandusanang doktora. Oo, unya pa manggod ko Wala alas gid 9 ko sa gabi kahuli. matapos. Oo. Gusto na gid ko mo uli unta. Di na ko manggod. kahulat nga mga pi. Mao gini problema lagi kay mo ano Ano din sa doktora, kandusanan. maadto na ko doktora oy. Ay sa Mangita ko laing istasyon. hoy tabangis ako diri. Di na ko. Mga kandusanan ng Naglood lood gid si Karing mga kandusanan. Mga kandusanan, salamat. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel mga kandusanan. Dagan salamat.